Salamat sa itong higayon. God bless sa ating lahat. Ngayon guys ay laganap tayo ng salita ng Diyos tungkol sa ating pananampalataya at pag-ibig sa Kanya. Lahat sa tanang mga kapta, sa tanang mga butang, naghibo sa Diyos, iyak kining di saad sa atong panuluwas sa pinagis ng Ginoong Kristo. Maluwas ang tanan, pinaagi diha sa grasya sa Diyos. Pero aduna siya kondisyon ng atong Ginoo na iyang kisaaran diya sa pagpasalamat sa Dios. Kinahanglan awerta na dili nato puy-an ang dautan nga kahimtang diha sa ato ang singkasing kung aduna kitay pag-abuso diha sa kasuguan sa Dios, sa iyang mga kasuguan kundi nagpadayon sukad pa kaniadto kang Moises hangtod karon nagpabilin gihapon siya. Og kini connected na sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna kung magpabilin ta nga dili takos sa atong pag-alagad o dili takos sa atong pagtagad ngadto sa atong isig katawo, kawang lamang ang ato ang pag-alagad kung dili nato hatagan o pagtagad ngadto sa atong mga kaisig kaigsuonan nga ningahanglan sa ilang tabang, labi na gayud sa mga naa sa kakabus sa kinabuhi na atong adunat kitay pagtagad niini kundiin si Kristo nagtagad kanato sa atong kaluwasan, kundiin nagpaubos siya sama sa gisugo niya sa Dios. Kung ang Dios nahigugma sa tanan o gihatag kaniya ang bugtong anak, kundiin kini gipasabot nga dili kita magpuyo diha sa kangit-ngit kundi sa kahayag nga gisaaran sa Dios nga nakanato kay pinaagi sa iyang grasya o kaluoy, pinaagi sa atong anak Ginoong Kristo magpakaanak kita ngadto sa amahan o gigamit nato ang bunyag kundiin ato kining puy-an isip mga adopted child sa Dios, pinaagi sa atong bunyag diha sa sakramento o puy-an pa nato isip esposa diha sa Espiritu Santo. Mao na ang confirmation of sacrament confirmation kundiin magapasi kita diha sa atong pagka-esposa diha sa Espiritu Santo sama sa atong mahal nga Birhen Maria, kundi nagpaubos siya sa iyang kagulingon o nagpakaulipon o nagkapasulugoon siya ngadto sa Dios. Usab kita atong puy-an isip diha sa esposa sa Espiritu Santo sa puyo nga gimanduan isugo diha sa Ginoo sa atong Espiritu Santo nga nagpuyo diha kanato sa tagsad natong kasing-kasing. Meaning dili nato baliwalain ang ating pakigsuod diha sa atong Ginoo ug ngadto sa atong isig katawo, kundi kita ato kining hatagan o pagtagad kay atong Ginoong Kristo iya kining gipuy-an usab kita magpuyo subay diha sa lagda sa Espiritu Santo isip esposa sa diha sa Espiritu Santo. Karon magahisgot no daghan kanato mga nahitabo sa palibot na dili nato masabtan kundi kalat na kaayo ang kadautan, kalat na kayo ang yawan-on nga pagpuyo diha sa palibot o wala na nato ihatagaan o pagtagad tungod sa atong selfish, sa atong kagulingon namang ginahuna o wala nato puy-an ang naglagda diha sa atong Ginoong Kristo sa iyang mga sugo kundi kita
buhaton atong maayo ngadto sa atong isig katawo o mapuyo kita diha sa kaluoy sa kasing-kasing sa Dios. Ug karon kay mga brothers and sisters, wala man nato gitagaan og pagtagad ngadto sa atong isig katawo. Uy labi na gayud atong tumahaw na atong mga kaaway ug mapuyo diha kita sa kakabos. Kung mangangili ka sa kalibutan, mangangili ka sa kabtangan ning kalibutan nga lumalabay, dili jud ka mahisama diha sa atong Ginoo sa Kristo kundiin atong puy-an. So karon tuiga 2026 hinaut na atong puy-an ang ato ang kagulingon ug magpakaulipon kita sa ug mahimo kitang sulugoon sa atong Ginoo sa Kristo sa atong amahan. Magpakaanak kita o magpuyo sa esposa diha sa Espiritu Santo. So kinahanglan connected siya diha sa mga hunahuna ug matisok sa atong kasing-kasing. Bisan unsaon nimong pagsimba o pag-alagad sa Ginoo, kung wala kay pagtagad sa imong sigkatawo, kinahanglan imo siyang tagdon diha sa kahusayan ug sa pagbuhat diha sa charitable works, sa buhat diha sa subay sa atong Ginoo sa Kristo, sa spiritual works ug sa corporal works. Kundiin kini ang usa ka judgment, good judgment sa atong Ginoo sa Kristo nagabase sa atong mga buhat na maayong buhat sa pagtuo. Patay ang pagtuo kung wala nato puy-an diha sa buhat. So salamat mga guys sa inyong pagpaminaw. Hinaron ta dili mo kalimot sa akong pag-subscribe ug pag-puyo, pag-subscribe, pag-like ug pag-subay diha sa maayong mga buhat sa atong pag-alagad diha sa atong Dios ngadto sa atong kaaway ug ngadto sa atong mga kahikalaan ug sa mga kabos kundiin sila nagpuyo sa kadautan at sa kadautan diha sa panginabuhi labi na gayud sa malisod nga panahon. Hinahot unta nga giniyahan kita sa Espiritu Santo sa atong mga buhat karong 2026 o puy-an nato ang pagpangaliyupo o pagpamalandong sa atong Ginoo sa Kristo subay sa iyang mga kabubuton ug subay kita diha sa atong Ginoo sa Kristo. Hinaon ta dili kita pagpuyo sa kangit-ngit karong tuiga, puyo kita sa kahayag ug gilamdagan diha sa atong Espiritu Santo. Ug dili nato puy-an ang kadautan diha sa atong kasing-kasing, hinunua puy-an nato ang maayong gawi ug maayong pamatasan sa atong sikataw ug ngadto sa atong Ginoo sa Kristo. Kung di kita magpaulipon sa bahandi sa mga kwarta sa mga kabtangan nining kalibutan nga maoy hinungdan sa kalaglag, maoy hinungdan sa atong pagkadautan tungod sa atong kahakog, tungod sa atong garbo nga naatong naangkon. Hinaron ta ang Dios manalangin kanatong tanan. God bless and happy New Year, and to God to be the glory at all.